So may hapon no, nakabalita na ba mo guys sa katong usa ka vlogger nga taga Kananggalite nga namatay. Namatay siya tungod sa usa ka challenge nga niana ang iyang commenter nga pakanon siya og duha ka lechon manok apil ang bukog kay hatagan siya 20k. Namatay siya marabag nadawat niya 20k wala ra ba in taon. So palihog taon no kato bitaw mag comment bitaw maghatag og challenge sa mga vlogger. Ayon taon mo pagpatuyang og paghatag og challenge so inya kanang mohatag pud mo pa challenge ba kanang inyo pong ihatag ang inyong gisaad kay katong namatay nangyawat to kay may na lang ang 20k ang iyang asawa mga nakay o di ba gikaon niya kay para lang sa 20k niya karon asa ang 20k nga wa man niabot sing kamot o makonsensya sad kang nag hatag og challenge oy kinabuhi ito murag ing kinabuhi ba imo rang gidua-duaan kinabuhi sa tao dili dapat dula-dulaan. Ang kinabuhi sa tao dapat ampingan. Kay kanang kinabuhi nato hinatag na sa Ginoo usa ra ka buok dili na daghan natong kinabuhi. So abi kay vlog inanaon na lang pud ay mo ana ay. Kung gimahalin mo ang imong kinabuhi, mahala pud ang kinabuhi sa laing tao. Ayo pagpatuyang og kanang hatag-hatag challenge so inya paghihapoon niya wala ba gid in taon na dawat ang kwarta luoy kaayo munang kaluy apod in taon ang kanang mga tao usa ka bitaw mo comment hunahuna-adaan kung makaayo ba ngadto sa imong isikat tawo ang imuhang gipabuhat niya no so ana rang ikinabuhi ibutang sa imong kasing-kasing si Kristo kay aron kamao ka maluoy sa imong kaugalingon kamao sa kamaluoy ngadto sa imong isikat tawo kana kung naay Ginoo sa imong kasing-kasing mo nang papuy-a si Ginoo sa imong kasing-kasing para makabaton pug kagkaluoy ngadto sa uban ba luoy taon to kayo inay pamilya na kanang kita sa no mga vlogger kay niintay man ta no so dili dayon ta mo dakop sa gipa-challenge sa ato sa ang hunahunaon ba kung ato mang buhaton o ato dawaton daan ang kwarta o unsa man na ilahang ihatag kunuhay nga pa-premyo di ba ato masiniguro ba kung naniguro sila maniguro sad ta so maura to